Kinanoy kulim lasod dabar ni gid haymit ilabiad haymit. Kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Shabbat Shalom kanatong tanan. Shabbat Shalom sa tanang mga Hudyo, mga Israelita nga napatlaag sa tibok Pilipinas o sa tanang mga Hudyo Israelita nga napatlaag sa tibok kalibutan. Ingon man sa tibuok Israel. Shalom Aleno, we all call Israel, ang kalinaw mga kanato og sa tibuok Israel. Laygo na nga dunay mga igsuon o hinapudta sa usa ka jutay nga pagpaambit sa mga pulong sa kamatuoran diha sa Biblia. Anita sa topic nga kung walay pagkabalaan, walay makakita sa Elohim. Karon mga igsuon, maghisgot bahin sa pagkabalaan. Kay ang pagkabalaan, importante kaayo nga subject dinhi sa Biblia. Kay higpit kaayo. Higpit kaayo ang gisulti sa Adonai nga kung walay pagkabalaan, walay tao nga makakita sa Elohim. Mabasa na nato sa Hebrehanon 12:14 mga igsuon. Hebreo 12:14. Baksyo Shalom Im Kol Adam. Okidosya Asher Mibal Adiha Lo Yere Is Et Haadon. Paningkamuti ninyo ang pagpakigdait sa tanang tao og sa pagkinabuhing balaan kay gawas ni ini walay tao nga makakita sa Adonai. Unsa ang pagkabalaan? Unsa ang pagkabalaan? Ang pagkabalaan mao ang pagputli sa kaugalingon, sa lawas o sa espiritu gikan sa kahugawan. Sa 2 Corinto 2:7 matud pa ni Apostol Pablo, mahal kong mga igsuon, tungod ni ining mga saad alang kanato, hinluan ta ang atong kaugalingon gikan sa bisan unsa nga makahugaw sa lawas og espiritu. Maningkamot kita nga mahingpit sa pagkabalaan diha sa pagkinabuhi nga mahadlokon sa Elohim. Unsa ang gisulti ni Apostol Pablo? Hinluan ta ang atong kaugalingon gikan sa bisan unsang makahugaw sa lawas og espiritu, og mahingpit kita og maningkamot kita nga mahingpit sa pagkabalaan. Tanawon na to ang koneksyon sa balaan. Ang koneksyon sa balaan naa sa kahugawan mga igsuon. Naa sa kahugawan o opposite sa kahugawan. Ang koneksyon sa pagkabalaan, opposite sa kahugawan. Sa 2 Corinto 6:17, busa ang Adonai nag-ingon, bulagi sila og paglain gikan kanila. Ayaw kamo paghikap sa hugaw og dawaton ko kamo. Timan ang 2 Corinto 6:17. Ayaw kamo paghikap sa hugaw og dawaton ko kamo. Bisan ang paghikap sa hugaw gidili sa Adonai, labaw na nga gidili gid niya nga imong kanon. Gidili gani ang paghikap, kanon na hinuon nimo. Sa bersikulo 18 nag-ingon, ako mahimong inyong amahan ug kamo mahimong akong mga anak, nag-ingon ang Adonai El Shaddai. Unsa man ang makapahugaw sa lawas ug sa espiritu? Ang pagkaon o ang biste? Kunay pangutana. Unsa ang makapahugaw sa lawas ug sa espiritu? Ang pagkaon ba o ang biste ba? Sa Deuteronomio 14:3-21 atong mabasa diha mga igsoon. Pagkaon ang gisgutan ani o koneksyon ani ang pagkabalaan. Ayaw kamo pagkaon og bisag unsang butang nga hugaw. Sugo na. Ayaw kamo pagkaon og bisan unsang butang nga hugaw. Kining Dios nga nagsugo diri sa Deuteronomio, nagsulti diri sa Deuteronomio 14. Mangutana ko nimo, kung Christians man ka nga naminaw,
Kining Dios nga nagsulti dire sa Deuteronomio, mao ba ni ang imong giila nga imong Dios? Kining Dios dire sa daang tugon, ang Dios ni Abraham, Dios sa Israel, mao ba ni ang imong giila nga imong Dios? Pero kung mayroon ka nga, dili na mao ang imong Diyos, libre ka sa pagsupak o sa dili pagsunod nini. Kay waday ka makaila sa Diyos ni Abraham. Pero kung muangkon ka nga ang imong gisimba nga Diyos, mao ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, o ni Israel, obligado ka sa pagsunod sa iyang sugo. Mutuo ka sa Diyos, o musupak ka sa Diyos. Dili si Moises ang nagtabi nini, mismo ang Dios mo'y nagtabi nini. Akong usbon ha, ayaw kamo pagkaon o bisan unsang butang nga hugaw. Ang mga mananap nga makaon ninyo mao kini. Timan unsang mananapa ang atong pwede kanon? Ang baka, ang karnero, ang kanding, ang lagsaw, ang pusa, ang ihalas nga kanding ug ang ihalas nga karnero. Makao ninyo ang bisan unsang mananap nga pikas og buko sa tiil o muusap kun mukaon. Atong makita diri mga igsuon nga ang gitugot sa adunay nga mananap nga atong kanon pulos naay mga sungay. Ha? Baka nay sungay, karnero nay sungay, kanding nay sungay, ang lagsaw nay sungay, ang usa na isungay pertindaghana. Ang ihalas nga kanding, ang ihalas nga karnero, na ay mga sungay. Karon mga igsuon, atong namatikdan diri nga ang gitugot sa adunay nga kanon nato nga mananap pulos na ay mga sungay. Sa ato pa kanang mga walay sungay sama sa unsa man? Kabayo, mga hugaw na, tanan nga walay sungay, mga mahugaw na sama sa kabayo, baboy, iring, ero, leon, tigre, ilaga, elepante. O uban pa diya, ngawa na to manganli. Sa versikulo 7, apan ayaw kamo pagkaon sa pipila ka mananap nga muusap, apan dili pikas og kuko, sama sa kamilyo, muusap sila. Pero dili pikas og kuko, tibuok, sama sa kabayo, tibuok ang kuko. Kuniho, og ilaga. Ayaw usab kamo pagkaon og baboy. Nagigiklaro, specific yung baboy. Ayaw usab kamo pagkaon og baboy. Kay bisag pikas silag kuko. Dili sila muusap. Suyop ng baboy. Pasaw nga tinubig magina ilang pasaw. Tinubig magina, di ba Glenn? Tinubig ang pasaw nila nya. Suyopon ra na. Anaon nas baboy, so di siya muusap, dili pres kabayo ug ubang kamkan ba nga muusap gyud og dahon. Pero tungod kay di lagi pikas og kuko, dili sa di pagkaon. So, ayaw kamo pagkaon ni ining mga mananapa o paghikap sa patay nilang lawas. Ang nagsulti ang Elohim. Mao ba na ang imong Dios, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob? So mo'y nagsulti niini. Kining gidili diri mga igsuon nga upat og tiil pulos sad ni sila walay mga sungay, no? Dili mga sungayan. So, 9. Mahimo ninyong kaunon ang bisan unsang matang sa isda nga adunay mga kapay o mga himbis. Jis, isda ni siya, nga nang naikapay, naihimbis, mo na kaunon na to. Sa isda na siya, mga igsoon. Mo na isulti sa Elohim na to. Sa Jis, apan ayaw kamo pagkaon sa isda nga walay kapay o himbis kay hugaw kini. Ang Creator maoy ni kumpirma nga hugaw ka na, ayaw pakiglalis niya. Ayaw pakigdebate nga may gumugilimpiuhan na tanan. Kay ang Creator maoy nagsulti, ikaw, nakabuhat ba kag isda? Ha? Nakabuhat na ba kag isda? Bisa ko sa kabuo. Nakabuhat na ba kag mananap? Wa kay na imo, wa kay nabuhat bisan unsa. Ang magbubuhat mismo, mo'y ni confirm, mo'y ni pamatuod, na hugaw ka ng mananapa. O niya imog yung kaunon, makiglalis ka. Kay imog yung barugan, naghihinluan na sa Diyos, usab-usab din na imong Diyos. Ang among Diyos, ang among Elohim, dili mausab. Walay landong sa pagkabalhin. Wa siya'y kausaban, di siya mausab. Ang inyong Diyos, mga Kristiyanos, usab-usab. Mutuo mo, nga ang inyong Diyos mo, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob,
Pero pag abot sa New Testament, ang inyong Diyos nag-usab sa mga balaod. Di na mao na Dios ang inyong nailhan. Manang moingon bitaw ko sa akong post, kung New Testament ray imong gitun-an nga Biblia, sa parte sa Biblia, New Testament ray imong gitun-an. Moingon gyud ko ninyo, 10% ra gyud ang imong pag-ilas makagagahom. 10% ra ang imong nailhan sa pagka-Dios. Wa ka makailas kinatibuk-an niyang kinaiya. Nanuman hugawan mong dagko. Bersikulo 11. Mahimo ninyong kaunon ang mga langgam nga hinlo. 12. Apan, ayaw kamo pagkaon ni ining musunod. Nagkalilaing matang sa agila, banog, sa 10 na siya, pagkaon sa isdaan, sa 11, mahimo ninyong kaunon ang tanang langgam nga hinlo. Saan ang hinlong langgam? Ang mga manok, partis langgam na, manok, pabo, o kining salampati, hinlo na siya. So, gihingan lang diri ang mga dili hinlo. Ang banog, agila, banog, gutob, sikop, uwak, ostrich, mga kanaway, ngiw-ngiw, pungaw, itik. Daghan kay kusog ka og balot. Ang balot mga igsoon gikan nas itik, itlog nas itik. Dugo kana kanang balot, 18 nga balot, 18 nga balot, numero 18. Dugo na. Piso na. Grabe ng dugo, daghang dugo na mga igsoon. Nya imong kaunon. Hugaw na siya. Gawas nga gikan sa itik, dugo na siya. 17. Pelikano ug uban pang mga langgam nga managit og isda. Og ang nagkalilaing matang sa tabon, ang kabog ug ang kwaknit. Ang hinungdan sa kwaknit ang hinungdan sa coronavirus. 19. Ang tanang pak-ang insekto, hugaw busa ayaw kamo pagkaon ini. Apan makahimo kamo pagkaon sa mga insekto nga hinlo. 21. Ayaw kamo pagkaog mananap nga namatay lamag iyaha. Bisan pag karnero, kanding, baka kung namatay lang siya iyaha, di na naipakaon. 21. Apan makakaon ini ang mga langyaw nga o mahimo kini nga ibaligya ngadto kanila kay kamo bala ang katawhan ug iya kamo sa Adonai nga inyong Elohim. Espesyal ang Israel. Mao di ay nga ang Israel iyang gidid-an bahin sa mga hugong pagkaon kay iyang giila nga ang Israel bala ang katawhan. Mao di ay guro hinungdan nga kamong mga hintil wala did-i sa pagkaon sa hugong pagkaon kay wa mo mailhi sa Elohim o wala mo niya ang kuna nga balaan mong katawan. Bisan pag unsa kabaga ng inyong reliyon, bisan unsa kadaghan ang membro sa inyong reliyon, nga lang nga di mo bala ang katawan hala kaon mo sugaw. Walay limit. Kaon magbabalar ka. Why bawal? Kaya nga naman, nga wa mo bawalis pagkaon, dili mo bala ang katawan. Pero ang Israel, nag-ilan niyang bala ang katawan, mo iyang gidid-an, nga ayaw mo kaon sa hugaw, kay balaan ka mo nga katawan. Sa Adonai nga inyong Elohim, ayaw lutoa ang nating karnero sa kanding sa gata sa iyang inahan. Ang hita sa Leviticus 11. Tibuok kapitulo ni sa Leviticus 11 tibuok kapitulo. Pero mulaktod nagka sa 14 mga igso sa 41 mulaktod tas 41 dito basa. Ayaw ninyo kana ang tanang mananap nga nagkamang sa yuta kay hugaw kini. 42. Bisan unsa nga nagkamang o naglakaw sa upat niya katiil o bisan unsa nga daghag tiil o ang tanang nagkamang sa yuta ayaw ninyo kan-a kay hugaw kini. Kasama ng mga palaos, ibid, o kanay nga na, o mga unsa pa diya, mga krokodil, buaya, nagkamang, o patugil, tiki, tuko, hugaw na sila. O, hugaw kini. 43, ayaw ninyo duhiga. O, ang inyong kaugalingon sa ilang kahugaw, ug ayaw ninyo bulingi ug hugawi ang inyong kaugalingon pinagis pagkaon sa bisan unsang nagkamang sa yuta aron dili kamo mahugaw. Tanawa kung say warning sa Adonai, makapaduhig lang na sa atong kaugalingon. Balaan ta, niya mo kaon ta, giduhigan na to, nadamay ta sa ilang kahugaw, mahugaw tang apil. Niya imong yung isugal ang imong kaluwasan sa pagkaon sa baboy. Isugal nimo ang imong kaluwasan sa pagkaon sa balot.
giduhig nimo imong kaugalingon, gidamay nimo imong kaugalingon sa ilang kahugawan. 44. Kay ako mao nga dunay nga inyong Elohim, busa balaana ang inyong kaugalingon, balaana ang inyong kaugalingon. Matud pa sa Adonai, kay ako balaan man. Ang context pagkaon, unsay resulta sa pagkaon, unsay sumpay, bahin sa limpyo nga pagkaon, pagkabalaan day na. Ang paglikay sa hugawng pagkaon, pagkabalaan sa nasya. Ang dili paglikay sa hugawng mananap, mukaon ka hugawng mananap, nagpasabot nga dili kabalaan. Nan, ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagkaon sa mananap nga nagkamang sa yuta. 45. Kay ako mao nga dunay nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto aron mahimong inyong Elohim. Busa pagbalaan kamo kay ako balaan man. Kita ninyo? Asa asa nikuha ang Adonai sa pagkabalaan? Gikan sa paglikay sa hugaw nga mga mananap. Diha sa pagkaon ni limpyong mananap, naa diya ang pagkabalaan. Oh? Di ba? Asa day ang koneksyon sa pagkabalaan? Naa di ay mangigsuon sa pagkaon. Wala di ay sa bistik. Wala di sa long sleeve. Wala di sa barong. Ang pagkabalaan, wala di sa tagas nga palda. Wala di sa tagas kay buhok. Wala di ay ang pagkabalaan na koneksyon. Ang pagkabalaan ay mangigsuon naas pagkaon. Wala sa bistik. Oh. Leviticus 10:10. Kung sa gingon, Leviticus 10:10. Ole Habdel bin Hakodesh o bin Hakol o bin Hatami o bin Hatahor. Ilhon ninyo ang kalainan tali sa balaan o sa dili balaan o ang kalainan tali sa hugaw o sa hinlo. Purya-buyag mga igsoon ang mga kapastoran karon. Purya-buyag ang mga Kristiyanos karon gabasag Biblia wa kailag unsay hugaw. Mga pastor may lakis debate, may lakis sa walis pulpito, wa kailag unsay hugaw. Yung sama na inyo pagbasa ang inyong Biblia. Na ang Leviticus nagsugo, ilhan ninyo ang kalainan sa hugaw o sa limpyo. Sa balaan o sa dili balaan. Ilhan ninyo. Pero nganong kamong mga pastor, wa mo makaila. Unsay hugaw, unsay limpyo. Nga naman, paturaga sa mamukhaon. Sugos adunay, si Noe, nakailag unsay hugaw, unsay limpyo. Di ka pa kang Noe. Nakailan na kung sa hugaw limpyo. Silang Abraham, nakailan na kung sa hugaw sa limpyo. Ang mga Israelita, nakailan kung sa hugaw sa limpyo. Kung sa balaan, sa dili balaan. Ang mga apostolis, nakailan kung sa hugaw sa hinlo. Sumala ni Apostol Pedro, sa buhat 10:14, ingon siya, wala pa ako makakaon kung dili balaan. O mga mahugaw. Ningon pa Pablo o Pedro. Si Pedro mismo. Ningon nga siya kaon kung dili balaan, dili limpyo. Nakaila sila mga apostoles unsay balaan, unsay dili balaan, unsay limpyo, unsay hugaw. Pero ang mga Kristiyanos karon purya-buyag, naniguwang sa pagpangalagad sa Ginoo. Namuti na lang ang ulo sa pagpangalagad sa Ginoo. Ni ubang mga Kristiyanos tag 40 na katuig sa pagka diakono, 40 na katuig sa pagka-ministro, 40 na katuig sa pagka ansyano diya sa ilang simbahan, pero wa kaila kung unsay balaan, unsay limpyo. Mga pastor nang retire na lang sa pagkapastor, wa kaila unsay balaan, unsay limpyo, unsay hugaw. Nakabasa mo anang Leviticus 10:10? Anong wa mo makaila na? Ha? Hangtod karon nagpabilin mo inosente bahin sa limpyo bahin sa hugaw. Kung nakaila pa mo unsay limpyo, unsay hugaw, nganong kaon mo baboy? Ha? Nganong kaon mo balot, nganong kaon mo itik? Nga kaon mamugnukos ko gita alimango pasayan kung nakaila pa mo sa kalainan sa hugaw sa hinlo kung nakaila pa mo sa kalainan sa balaan sa dili balaan. So klaro lang nagbasa-basa mo Biblia pero wa mo makasabot sa inyong gibasa nga Biblia. Kaya wa ninyo sunda ang gitudlo sa Elohim. Kay naghimo mo inyong katarungan, doktrina nga tarungan mo. Wa mo kuyapin yan, ha? Ha? 2 Pedro 3:11 unsay gingon ni Apostol Pedro, Apostol Kefa, 2 Pedro 3:11 og sanglit kining tanan laglagon man niining pagiha unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan. Ha? Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan matud pang Apostol Kefa. Og ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Elohim.
unsaon man, unsaon nga mahimo kitang balaan. Ha? Unsaon nga mahimo tang balaan? Ingon ni Apostol Pablo, kinahanglan magkinabuhi ka mga balaan karon. Unsaon man nga mahimo kitang balaan? Og kanus ata mahimong balaan. Sa dihang magtuman kita sa iyang mga sugog mga balaod. Deuteronomio 28:9. Basa ka, sundag basa ang Biblia. Aron makaingon mo nga ang tanan kong giwali na as Biblia. Di mo mag-ingon nga ang tanan akong giwali wala sa Biblia. Puro bersikulo ang atong gipasuti. Ha? Kung sa ingos Deuteronomio 28:9, sumala sa gisaad sa Adonai, himuon kamo niya nga iyang balaang katawhan kung tumanon ninyo ang iyang mga sugo. Kanus aka mahimong balaang katawhan dong? Kanus aka mahimong balaang katawhan pastor? Kanus aka mahimong balaang katawhan brad sister? Sa dihang tumanon mo ang iyang mga sugog balaon. Ha? Himuon kamo niya nga iyang balaang katawhan kung tumanon ninyo ang iyang mga balaon. Kumusta mong mga Kristiyanos? Nagpractice ba mo sa pagtuman sa sugog balaon? Di ba makigdebate mo? Di ba? Di ba makigdebate mo? Mangugat mo sa pagpakigdebate kung maghisgot sa sugog balaon? Ha? Di ba muulbo ang inyong kaspa? Kung maghisgot sa sugog balaon, kay di mo makadawat. Nya mo angkon mo nga nahimo mong balaan, pinaagis long slim. Naghimo mo ginyong doktrina. Mo angkon mo nga nahimong balaan, pinaagis yung takas nga palda. Pero busawan mo baboy, kusog mo mukha og balot. Wa mo kuyapi. Ha? Asa mabasa sa Biblia nga nabalaan ka? Deuteronomio 28:9, mahimo lang kang balaang katawan, himuon kaniya. Siya mo'y muhimo, di mong balaang katawan, di ka ikaw rin magdeklarar, siya mong kaugalingong balaan ka. Siya ang Elohim, maoy muhimo ka natong balaan. Himuon ka mo niya nga iyang balaang katawan, kung tumano ninyo ang iyang mga sugo. Kaklaro sa gisulti sa Biblia. Dili di ay kita'y magbuot-buot sa pagbalaan sa atong kaugalingon. Dili di kita'y maoy mo deklarar nga kita balaan ha. Ang Adonai di ay maoy muhimo ka nato nga balaan o balaang katawan kung tumano nato ang iya mga sugo. Unsa ang sugo sa Adonai? Diha din ka magsugod og imbestigar. Diha ka magsugod og unsa ang sugo sa Adonai. Mao din ni sikreto nga mahimo kong balaan. Mao din ni sikreto nga siya moingon nga balaan kong katawan. Mutuman lang di ko siyang sugo. Unsa man ang sugo sa Adonai? Mao kining makita nato diri sa Torah. Kabalo mo kung sa Torah. Pasabton ta mo ha. Pero mahibalo mo kay basig naminaw mo sa live niya wa mo kabalo kung saan ang Torah. Ha? Ang Torah mo ni gitawag 5 books. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros, Deuteronomio, 5 books na siya mo ni gitawag Torah. O ang sulod ni anak mga igsoon, Torah, mga balaod. Ang meaning sa Torah, teachings, instruction, laws, guidance, way of life, kinabuhi mismo. Muna ang kahulugan sa Torah, mga igsoon. O, karon, tumano nimo. Una, mao kining makita nato diri sa Torah. Usa na niini mga igsoon nga nasulat sa Torah mao ang pag-ila kung unsay hugaw ug unsay limpyo. Ha? Ug ang pag-ila unsay balaan ug unsay dili balaan. Ug ang pag-ila sa pagbalaan sa Shabbat maunay usa sa sugo nga imong angin tumanon. Ha? Ilhon na nimo unsay hugaw, unsay hinlo. Ilhon na nimo unsay balaan, unsay dili balaan. Kunya ilhon nimo ang pagbalaan sa Shabbat o magsaulog ka sa iyang mga pista. O uban pa, mauni ang tumanon, himuon kamo niya nga iyang balaang katawhan kung tumanon ninyo ang iyang mga sugo. Wala mag-ingon kung supakon ninyo ang iyang mga sugo, himuon kamo niya nga iyang balaang katawhan. Wala mag-ingon nga kung debatihon nimo ang iyang sugo, mahimo kang balaang katawhan. Wala mag-ingon nga kung imong lalison ang iyang balaang sugo, imong isaliko iyang balaang sugo, himuon ka mo niyang balaang katawan. Ang gisulti sa Biblia, kung tumanon mo ang iyang mga sugo, himuon ka mo niya nga iyang balaang katawan. Ha? Tinuod ba?
Tinuod ba nga gilimpyuhan na ang mga hugaw nga mga mananap sumala sa New Testament? No, muna pong na. Tinuod ba nga gilimpyuhan na ang mga hugaw mga mananap sumala sa New Testament? Buhat 10, 9, 14. Laktod ka sa 28, mga igsoon. Kung sa gingon just 9. Buhat 10, 9. Pagkasunod adlaw, sa may kaudtohon, samtang sila nagpaingon ug nagkaduol sa hupa, misaka si Pedro sa atop sa balay, aron sa pag-ampo. Wala matulog ha, nag-ampo. Mga dili ni damgo, pananahon yun eh. Gigutom siya ug buot mukaon, apan samtang gihikay pa ang pagkaon, nakakita siyag pananahon, dili damgo. Kay mataman siya. Mga igsoon. Nakita niya nga naabli ang langit ug may gitunton nga ingon sa usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka eskina. 12. Sa sulod ni ini diha ang tanang matang sa mga langgam nga ihalas og mga mananap nga mulakat og mukamang. Mananap onya may tingog nga miingon kaniya, hala Pedro, pag-ihaw og kaon. Nay pilosopo akong amigo, akong kumpare, na komentarista, mga igsoon, debatidor sa dati sinay, debatidor sa plaza. Ingon pa niya, kung tao pa kuno tong nasa duyan, ambot pasabot, tao pa tong naa sa habol, ningon nun ta kuno ang Ginoo, hala Pedro, tindog, pag-ihaw tao. Ana unta kuno, mga igsoon pagkambuha. Ingon dia, unya may tingog nga miingon kaniya, hala Pedro, pag-ihaw og kaon. Oh. Sa iya nakita dito sa habol. Unya, 14, apan si Pedro mitubag, dili ko Adonai. Dili ko Adonai. Wala pa ako makakaon ug bisan unsa nga giilang mahugaw tanawa. Si Pedro, ang mga apostol suban, nakailag unsay hugaw, unsay hinlo. Kamong mga pastor, gadang haglang ang naw. Huwag na ilhan. Patas tanan. Karnero, baka, kanding baboy, parehas tanan. Huwag na ilan, unsay hugaw, unsay hinlo, pagkadanghag sa inyong mga naong. Ang tingog matod pa, sa kodo. Sa ato pa, si Apostol Kipa, wala gyud makakaon og baboy. Si Apostol Kipa, wala makakaog itik, wa kakaog balot, wa kakaog nukos kung kita, unsa pa diya. Og bisan unsa nga giilang mahugaw, wa makakaon si Kipa. Apil na ni ana ang mga hugaw nga mga isda, mga igsoon. Pero ang mga pastor, ang mga Kristiyanos, kaon nga kaon sa baboy, balot, itik, o uban pa. Kay lagi, wala sila makaila unsay hugaw o unsay hinlo. Versikulo 15, ang tingog miingon kaniya pag-usap, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Elohim. Oo, ingon na yung mga Kristiyan, tanawa, gihinluan na sa Elohim ang mga mananap. Atong tan-awon kung unsa kining mga hugaw nga mananap nga gihinluan na sa Elohim. Literal ba ni o figurative? Sa 16, nahitabo kini sa makatulo. Ug unya ang iyang nakita gibalik ngadto sa langit. 17. Si Pedro naglibog sa kahulugan sa panan-awon nga iyang nakita. Moingon sila, mga igsoon, literal kining damguha. Literal kuno ni nga hayop. Dili kuno ni tao, matod pas mga pastor nga mga Kristiyanos nga mga pulpul. Wala kuno to magpasabot sa tao. Hayop gid kuno to. Mga igsoon, kung literal to nga hayop, wala unta maglibog si Kepas kahulugan. Anong naglibog pa man si Kepas ko? Naglibog siya matod pa. Si Pedro naglibog sa kahulugan sa pananahon ngayon kita. Kung literal nga mananap, naglibog pa man, tindog ihaw. Mandakop na ihaw na yun. Nganong namalandong siya sa kahulugan, kay nakasabot siya, doon na gid ni lawom nga kahulugan. Karon. Oh. Pero nganong naglibog man si Kefa, tungod kay dili di ay kini literal, mga igsoon. Pero tugutan ta nga literal to nga hayop, tugutan na to, mga igsoon. Unya, karon, tong literal to nga hayop, karon ang pangutana, asa naman tong mga hayop pa? Tuwa sa langit. Sumalas itong nabasa nga, gibalik ngadto sa langit. Ang habol, ang habol, nagkargahan sa daghang hayop, gibalik ngadto sa langit. Maayo unta, mga igsoon, kung nag-ingon pa ang Biblia, nga nangambak tong mga hayop, nga gikan sa habol,
Unya kay wala man tay mabasa sa Biblia nga nangambak sila. Sa ato pa, wala diri sa yuta ang mananap nga gilimpyuhan. Nga gilimpyuhan na sa Elohim kung literal man to ha. Tuwa na sa langit, tuwa gyapon sa langit, tigdala mga habol pagbalik sa langit. May untag na ay gisulti sa Biblia, nakaambak tong pipila. Nangambak sa habol. Wa man makaambak. So kining tanang huwa mananap diri sa kalibutan, akong literal lagi, hugaw lang gyapon. Hugaw lang gyapon. Kana mga baboy niyo diya hugaw lang gyapon na kay di man nagikas langit ang katong nas duhudan nasa habol duyan balik mas langit. Way nakaambak. Hugaw ang tanan. Oh, kana akong literal. Oh, di ba? Pero unsa man gyud ang tinuod mga igsoon? Dili kadto literal. Mga tao gyud ang buot ipasabot ni adto mga igsoon. Kay dili ikalimod nga ang tao nabilong sa animal kingdom. Di ba? Mismo ang mga scientist nagtudlo pa nato nga kita ang mga tao nabilong ta sa animal kingdom. Di ba, brother? Oh, animal kingdom. Ngani, kung masuko ta, mga igsoon, masuko ka sa imong tao, isig ka tao, imo man siyang balikason nga, balikason. Ug tawgon pa din mo, animal kang tawhana ka, o di ba? Claro, kayo, nga katong nakita sa habol ng mga animal, hayop, mga tao gito. Mga taong batig, batasan, taong hugaw, motong mga hayop nga hugaw. Oh. Busa, tao gyud ang buot ipasabot ni ini nga pananaw. Sumala sa bersikulo 27. Atong basahon, bersikulo 27. Nagsultihanay si Pedro ug si Cornelio samtang nanulod sila sa balay ug nakita niya ang daghang mga tao nga nagkatigom dito. Bersikulo 28. Si Pedro mingon kanila, nahibalo kamo nga ang Hudyo gidid-an sa iyang reliyon. Unsay kay reliyon sa Hudyo? Judaism, Torah mo na ilang tinuuhan. Torah, mga igsoon. Kung Romano Katoliko pa si Pedro, ang pangutana, ang Romano Katoliko, nagdili ba sa pagpakigsandurot sa kahintil kung ikaw Hudyo kang membros Katoliko? Wala. Yeah. Kung Pentecostal pa si Pedro, mayroong Pentecostal pa si Pedro, ang pangutana, nagdili ba ang Pentecostal sa usa ka Hudyo pag bisita sa usa ka hintil? Wa gyapon. Di ba? Wa magdili. Sa to pa sa pag si Pablo dili Katoliko, dili Pentecostal, ang iyang reliyon Judaism, Torah, mga igsoon. Sa pagduaw ingong atong balikon, si Pedro mingon kanila, nahibalo kamo nga ang mga Hudyo gidid-an sa iyang reliyon sa pagduaw ug pagpakigsandurot sa dili Hudyo. Apan gipadayag sa Elohim kanako nga dili ko na isipon nga mahugaw ang bisan kinsang tao. Kaklaro, tao man lagi. Ningon tas Pedro dire nga, ningon tas Pedro dire migson kung literal pa gyud na hayop, ningon tas Pedro, ang Adonai nagingon kanako, Pedro, ayaw isipa. Ingon tas Pedro dire ha. Niingon tas Pedro nga, dili ko na isipon nga mahugaw ang bisan unsang hayop. Ana unta. Pero unsay gisulti ni Pedro? Apan gipadayag sa Elohim kanako nga dili ko na isipon nga mahugaw ang bisan kinsang tao. Nasabta ni Pedro ni Kefa nga ang iyang pananawon nga mga mananap hugaw mga tao, mga igsoon. Busa ayaw ilimod nga ikaw nga kumakaog baboy, hayop kang dako, animal kang dako, wa ko mamalikas nimo ha. Maog yun na ang hulagway sa Elohim nimo. Kay hugawan ka man. Ikaw nga kusog mo kaog balot, animal ka nga dako. Wa ko mamalikas ha, basi gapamalikas mas brad gidyon. Dili oy nagbilong tas animal kingdom. Kung mukaon kag hugaw, kanang iro, di ba mukaog hugaw? Kanang baboy, mukaog hugaw? Kay animal sila. Ikaw, nanong mukha o masagag balot? Kay aswang ka? Ha? Animal ka? O sa man ka? Kung nag-ila ka, nga balaan kang katawhan, ayaw kaon sa hugaw mananap. Ang sunod, nila nga katarungan, mga igsoon, 1 Corinto 10:25. Makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karne nga gibaligya sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Mo ni katarungan yun. Ako ni katarungan sa una. 1 Corinto 10:25. Ni araman din ni.
O nga no, magdili man mo na mo pagkaon sa baboy. O, sa Korinto, gibag-o na, makakaon na tas tanang karne nga gibaligya sa merkado. Ang pangutana, asang merkado? Mga igsoon, merkado ba di sa hintil? O merkado ba sa Hudyo? Mingon mo, general na. Mga igsoon, ayaw pag i-general. Tanawa kung kinsay nagsulti. Ila-ilaha kinsay nagsulti. Ang nagsulti si Apostol Pablo. Ang pangutana, si Pablo, hintil o Hudyo? Hudyo. Dili siya hintil. Hinumdumi nga si Apostol Pablo usa ka Hudyo nga sakop sa mga parisyo. Sa ato pa mga igsoon, sakop sa pinaka-istrikto nga sikta sa Judaism. Si Pablo ha. Paingon niya parisyo siya. Nagpaila nga sakop siya sa pinaka-istrikto nga sikta sa Judaism. Ato na mabasa mga igsoon sa Galacia 1:13 ngadto 14 sa Complete Jewish Bible. Akong basahon sa Complete Jewish Bible. For you have heard about my former way of life and traditional Judaism, how I did my best to persecute God's messianic community to destroy it. Unsay gipasabot ni Pablo? Mahitungod siyang kaugalingon, sakop siya mga igsoon. Kauban siya sa gitawag traditional Judaism. Sa 14, and how, since I was more of a zealot for the traditions handed down by my forefathers, that most Jews my age, I advanced in traditional Judaism more rapidly than did matod pa ni Apostol Pablo. Kay kamo nakadungog mahitungod, kay kamo nakadungog na mahitungod sa akong kanhing dalan. Unsa ang kanhing dalan ni Pablo? Kanhing dalan sa iyang kinabuhi sa traditional Judaism. Kung giunsa ko paglutos, ang labing paglutos sa Messianic community. Messianic community ang iyang gilutos. Messianic community sa Elohim ug sa paglaglag ini. 14, og sa unsa nga paagi tungod kay ako mao ang labaw ka masibuton matud pa niya. More of a zealot matud pa niya for the traditions handed down by my forefathers. Matud pa niya mga igsoon. Siya matud pa niya labaw ka masibuton alang sa tanan, alang sa mga tradisyon nga gipasa sa akong mga katigulangan kaysa kadaghanan sa mga Hudyo nga akong kaedad. Matud pa niya, ako naguna. Ako ang naguna sa traditional Judaism nga mas paspas pa kaysa ilang gibuhat. Howd si Pablo? Howd? Bahin sa pagka-istrikto sa balawd. Unya, mutugot sa pagkaog baboy? Muna inyong pagsabot. Munang adisenyo sabton ang Biblia. Sabta ilhasa kinsay gasulti. Ug unsay tradisyon sa gisulti. Unsay batasan sa gisulti. Dili kay patakal ang mong hubad nga ibasin niyo sa inyong kaugalingong pangutok na tayaon man mugutok. Ayaw ibasi ang Biblia sa imong pagbasa sa Biblia. Ayaw ibasi sa imong kaugalingong dayong tradisyon, sa imong kaugalingong gituuhan. Ano man, tayaon man kang pagtuo, tayaon man kang utok. Wa man kay hinungdan, animal man ka. So, tan-awon Pablo ang nagsulti, pag ingon niya makahimo ka mo pagkaon sa tanang pagkaon nga gibaligya sa merkado, wa na magpasabot nga merkados karbon. Naunsa man mo? Merkados pasil man yung itumbok. Oy, wa mo mayabang. Dili si Buanos Pablo, dili hintil si Pablo, dili siya Amerikano, dili Pilipinos Pablo. Hudyo siya. Ang iyang konsepto, panghuna-huna, merkado sa Hudyo ang iyang itumbok. Pilipos 3:5. Kay gituli na ako ato pagpamatud-an ng iyang pagkahudyo. Pilipos 3:5 ang pagkahudyo ug pagkaparisyo ni Pablo. Kay gituli na ako sa nag-edad pa lang og usa ka semana. Natawo ako nga Israelita sa tribo ni Benjamin. Og lumad gayod nga Hebreo. Tanawan kailangan kang Pablo. Dili day Pinoy. Dili day Cebuano. Hebreo. Lumad nga Hebreo. Tribe ni Benjamin. Mahitungod sa pagtuman sa balaod sa mga Hudyo, parisyo ako. Matud pang Pablo. O niya, mutugot si Pablo nga mukhaon kag baboy.
ila-ilaha sa kinsay nagsulti sa Biblia. Sa ato pa mga igsuon, gikan si Pablo sa pinaka-istrikto nga sikta sa Judaism. So dili mahitabo nga ang merkado nga gisgutan ni Pablo dire mao ang merkado sa Pilipinas o merkado sa mga Hintil. Ha? Ayaw pagpatakang tudlo nga merkado sa tabunok may tudlo, merkado sa Pasil, merkado sa Carbon. Wa ka mayabang. Hebreo si Pablo. Parisyo. Merkado Jerusalem ang iyang gitumbok ni ana. Ha? Mga igsoon. Oh, ang kasurambaw biya ninyong mga karahong dagko. Kamong mga pastor, mga karaho. Ha? Oh, maayo unta kung Pinoy pas Pablo. Kay pareha ninyong pangutok. Di man Pinoy. Di man siya Kristiyanos. Parisyo siya gikan. Istrikto siya sa traditional Judaism. Kita ni mo na, mga igsoon. Oh, sa merkado sa mga Hudyo, mga igsoon, moniti man dili ka makakita og baboy diha. Ha? Walay mga nukos, way kugita, way pasayal, way limango, way ubod, kay ibaligya diya sa merkado sa Hudyo. Walay na maligya diya baboy, wala sa merkado sa mga Hudyo. Walay mga hugaw nga mananap nga anaa sa ilang merkado. Busa makahimo kita sa pagkaon sa karne nga gibaligya sa mga merkado nga ila sa mga Hudyo. Tanang karne nga ila baligya, kosher kana, makakaon ta ni ana. Sa walay pag-agad sa konsensya, kay basta ibaligya og merkado, mga igsoon, negosyo regid na. Wala na gihalad sa mga Diyos-Diyos o sa mga patron. Maunay buot ipasabot ni Pablo sa 1 Corinto 10:25, mga igsoon. Kay ang tema biya sa 1 Corinto 10, mga igsoon, mao ang bahin sa pagkaon nga gihalad sa mga Diyos-Diyos. Nga ibasahon nimong ibabaw na. Ibasaha ang ibabaw sa pas 25, di ba? Ang tema diya, di ba? Bahin sa mga pagkaon nga gihalad sa mga Diyos-Diyos. Munang sigurados Pablo nga diyas merkado sa mga Hudyo. Ang tanan diya, wala na ihalad og Diyos-Diyos kay negosyo ra gina. Munang pwede ta makakaon. Ayaw itumbok ang merkado sa Carbon. Ayaw itumbok ang merkado sa Pasil. Ayaw itumbok merkado sa Tabunok. Dili na merkado sa Cebuano. Merkado na sa Hudyo. O, anintas Colosas 2:16. Colosas 2:16. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o kasaulugan sa bagong bulan o bahin sa adlaw igpapahulay. Ayaw ko no itugot. Ayun yung mga saiponik sabot ko sa mga surambaw utok ng mga pastor ba. Tanawa, di ta di lagi tang tugot sa wayon tas pagkaon ka baboy. Tuo man kana nila. Pagkatoy-toy. Surambaw gyud. Mga karahog ng dago. Ingon dire, kung misayani ka, bot pasabot ni Pablo dire ba? Ang yung adresa na ni, ang mga magtotoo sakot sa kahila sa Colosas, mga mesianic believer. Kung mesianic ka, unya mukaon ka og hugaw, mukaon ka baboy, mukaon ka, di ba sawayon ka? Muingon dayon sila, balo mesianic, nagtura ko no. Kaon man lagi og baboy. Palahubog man naging dako. Maningon niya, ayaw itugot nga may magsaway kaninyo bahin sa pagkaon gilimon. Basta ayaw ka ugugaw aron di ka sawayon. Ayaw hubog-hubog aron di ka sawayon. Maningon niya Apostol Pablo, ayaw itugot sawayon ka. Basta ayaw para di ka sawayon sa imong pagkaon sa pag-inom. Ayaw paghubog-hubog, ayaw sa kaog baboy, ayaw ka ugugaw. Yung kaong ikag baboy, sa misyane ka, mga kung ka misyane, niya palahubog kang dako. Yamiran tas tao do. Balo mesianic. Yeshua believer ko no. Busawag baboy. Ha? Mesianic ko no, gatura na ko no. Pero palahubog. Bako na diha, mga igsoon. Monebot pasabot. So monebot pasabot ni Apostol Pablo sa iyang gisulti nga ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon. Ayaw gyud, ayaw gyud kaon sa baboy, sa itik, sa balot, o sa uban pa, aron dili ka sawayon. Kayaw sa lapasa ang adlaw igpapahulay, aron dili ka sawayon. Kaus amang katamayon sa adlaw igpapahulay, kung imong lapason. Kaus ang katamayon, bahin sa Roscodes, bagong subang sa bulan, kung imong lapason. Pero tumana ang Roscodes, tumana ang adlaw igpapahulay, naabay maglapas na to. Tumana ang mga balaang adlaw, sama sa mga kapistahan, naabay magsaway na to. Wala.
mao na ibuot ipasabot ya. Karon, anhita sa lain na usab nilang bersikulo, hapit na tamahuman. Giingon diya mga igsoon sa 1 Timoteo 4:3 ug 5. 1 Timoteo bersikulo 3, 4:3. Nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo ug ang pagkaon sa pipila ka mga pagkaon. Apan gibuhat sa Elohim kining maong mga pagkaon aron human kapasalamati kan-on ni adtong mga nagtuo ug nahibalo sa kamaturan. 4. Ang tanan nga gibuhat sa Elohim maayo, ang tanan angay dawaton. Uban ang pagpasalamat ug walay igsalikway bisan unsa. Kay ang pulong sa Elohim mao ug ang pulong sa Elohim ug ang pag-ampo maoy nakapabalaan ni ini. Bersikulo 5 na siya. Unsa ang pagkaon? Kay say po nagsabot sa mga Kristiyanos. Ang mga Kristiyanos abti kayo nga motubag ni ini dayon. Unsa ang pagkaon? Ang motubag Kristiyanos, mao na ang baboy. Apil na ang baboy niya na balot, itik, ilaga, tuko. Mga isda nga mga walay himbis. Mga walay kapay. Apil na niya na. Ang pagkaon, manitubag sa mga Kristiyanos, sa mga igsoon. Pero mga igsoon, hinumdumi nga si Apostol Pablo nga nagsulti, Hudyo. O si Timoteo nga iyang gisultihan, Hudyo. O para sa mga Hudyo, munitiman iha, para sa mga Hudyo, kanang baboy o ang uban pang mga hugaw nga mga mananap, dili kana pagkaon. Muna pag-ingon niya 4 sa 3 nga gingon, nagtudlo sila nga sayop ang pagmenyo ng pagkaon sa pipila ka mga pagkaon apan gibuhat sa ilong kining maong mga pagkaon aron human kini kapasalamati kan-o ni adtong mga nagtuo ug nahibalo sa kamatuoran. Unsay gisgutan? Pagkaon. Pasalamatan ng pagkaon. Ang pangutana, ang baboy pagkaon ba na? Dili. Ang tuko pagkaon na? Dili. Ang itik pagkaon na? Sa mga Hudyo, dili. Sa mga Hintil, yes, pagkaon na nila. Kay damakman mo. Natural, pagkaon na ninyong baboy. Dugo-dugo, itik, balot. Pagkaon na ninyo, kay hugawan mo, damak mo, dili mo Hudyo. Pero si Pablo o si Timoteo, nga mo'y nagsulti niini, mukaon day na, dili na pagkaon para nila. Kung sa may pagkaon nila, hinumdumi, mga igsoon, ang giingon ni Pedro, Apostol Pedro, Kefa, nga matod pa niya, wala pa ako makakaon o bisan unsang mahugaw o dili balaan. Kay para sa mga Hudyo, ang pagkaon mao kadtong gitugot nga kaunon. Sumala sa itong gibasa sa Leviticus o sa Deuteronomio 14, katong doon nalay tag-upat o til, mga sungayan nga klase sayop ba? Mo kay pagkaon. Dili baboy. Mo na pagkaon. Ang Bible, na matawag nga pagkaon, di na pagkaon. Mga igsoon, sama sa baka, karnero, kanding, ug lagsaw, kabaw, bupalo, manok, pabo, salampati, tokmo, ug mga isda nga naihimbis, ug kapay, noon ay pagkaon mga igsoon sa mga Hudyo, nga gibuhat sa Elohim. Apan gibuhat sa Elohim kining maong mga pagkaon aron human kapasalamati kan-o ni adtong mga nagtuo sa kamatuoran. Kinsa may nagtuo sa kamatuoran, kamo daing mga pagano, kamo daing mga Hintil. Wala. Mao lagi na. Nga kun Kristiyanos maoy muhubad sa Biblia, dili gyud mo tukma sa buot ipasabot sa nagsulat. Kay ang Kristiyanos Hintil, mindset Hintil, tradition Hintil, mga kinaiya Hintil. Unya mo tukma di ay ang iyang pag-interpret sa gisulting Pablo nga si Pablo Hudyo, gikan pa Diyos paresyo sa istrikto nga sikta sa Judaism. Unya magkatukma ang inyong understanding, magkatukma ang mindset ninyo, di mahitabo. Muna nga inyong hubad, baloktot, di mo haom. Muna na kinsa ang nagbawal sa pagminyo? Kinsa ang nagbawal sa nagdoktrina ng vegetarian? Kinsa ang nagdoktrina ng vegetarian? Mga Hintil, di ba? Muna ibuot ipasabot diya. Sa bersikulo 5 nagingon, kay ang pulong sa Elohim o ang pag-ampo maoy nakapabalaan nini. Timan ang pulong sa Elohim nag-ingon nga hugaw ka ng baboy. Unya, mausab di ay ang iyang pulong nga karon ang baboy limpyo na. Timan mga igsuon nga ang pulong sa Adonai dili mausab og ang iyang gidili kaniadto, gidili kana hangtod karon. Huway pagkabalhin ang Elohim. Sumala sa Hebrews 13:8,
Hebrews 13:8, memoryado man ninyo, mga kapastoran, mga membro simbahan. O, sa Hebrews 13:8, sa Hebreo, matod pa, Yeshua HaMashiach hiniho itmul. Si Yeshua HaMashiach, mao sa gihapon, kagahapon. Wiho hayom, og sa karon. Wiho, liolam, waid, og hangtod sa kahangturan. Ang iya sang mga sugo, og ang iya mga sugog mga balaod, mausad mga igsoon, mao sa gihapon, kagahapon, karon og hangtod sa kahangturan. Walay pagkausab ang Elohim. Hinumdumi ang pulong sa Elohim sa Isaiah 66:15 ngadtos 17. Hapit na tamahuman. Kay makita ninyo nga moabot ang Adonai. Isaiah sa 66:15-17. Kay makita ninyo nga moabot ang Adonai taliwala sa kalayo. Dala ang iyang mga karwahe nga sama sa alimpulos aron pagpahungaw sa iyang kapungot o pagsunog o pagsunog tungod sa iyang kalagot. Sunugon niya tungod sa iyang kalagot. Kapungot napungot ang Elohim og naglagot ang Adonai sa tanan nga mukaon sa hugong mananap. Manay timan niya. Kinsa iyang gikapungtan, kinsa iyang gikalagutan, ang tanan nga mukaon sa hugong mananap. Di ba kamo mga Kristiyanos, kusog mukaon, delikado mo. Wa pa mo expire. Wa pa mo expire ang propesya. Ay maghina nga sa daang tugon man na, oy propesya ni. Future pa ni. Wa pa ni matuman. O pa ni matuman ang propesya ni Isayas. Nung ay mo gingon nga, sa daang tugon man na sa una. O, nahitabo na din yung pa. Future ni. Kay propesya ni. Panag na ni. 16. Kay ang silot sa Adonai ngadtos mga tao ipaagi niya sa kalayo og sa iyang espada. Sa to pa gubat yon, ipaagi gubat. Og daghan unya ang iyang mapatay. Di ba? Kung sa'yo mabasa tos kang Pablo sa 2 Tesalonica 1:8, in flaming fire, taking vengeance on them that know not God and on them that know not God and that obey not the gospel of our Yeshua HaMashiach. Tanawa na. Ato nang basahon niya ha. Nag-ingon ang Adonai sa 17. Sa Isaiah 66:17. Nag-ingon ang Adonai, mga matay kadtong nagbalaan ug naghinlo sa ilang kawalingon aron mangadto sa mga halaran sa mga Dios-Dios. Ug ingon man ang mga nagkaon ug karning baboy, mga ilaga ug uban pang hugaw mananap. Hilabihan gyud ay ang kapungot ug kalagot sa Adonai ni adtong mukaon ug baboy. Hilabihan ang kalagot ug kapungot sa Elohim ni adtong tanan nga muka ug baboy mga igsoon. Wala pa mo expire ang propesya ni Isayas. Naglungtad pa ni hangtod ron. Nagpadulong pa ni sa pagkatuman. Busa hinahinay mo pangundang nga ng inyong kahugawan, mga Kristiyanos, kung gusto mong makalingkawas sa kasuko o kapungot sa Elohim. Atong basahon ang 2 Timoteo 1:8. Muanhi siya uban sa nagdilaab nga kalayo aron sa pagsilot ni adtong wala makaila sa Elohim. Kimanining word nga wala makaila sa Elohim. Og ni adtong wala mo dawat sa maayong balita may tungod sa atong Adonai Yeshua. Unsay ilhanan nga wala mo makaila sa Elohim? Kay mura man isilutanan niya, kalayo nga nagdilaab ang iyang ipahamtang nga panimalos ni adtong wala makaila sa Elohim. Unsay ilhanan nga wala mo makaila sa Elohim? Tungod kay mukaon mo og mga hugaw nga hayop. Kay kung tinuod pa mo nga nakaila sa Elohim, dili na gyud mo mukaon og hugaw nga hayop. Kay maunay ilhanan nga nakaila ka sa Elohim. Kay iyan ang mga pulong, iyan ang mga mensahe. Pero kay nganong imo nang gisupak, nganong imong gisupak ang Leviticus 11, nganong imong gisupak ang Deuteronomio 14, nganong imong gisupak ang Isaiah 66, kay wa kakaila sa Elohim. Insakto ang 2 Timoteo, kalayo nga nagdilaab ang iyang ipahamtang nga panimalos ni adtong wala makaila sa Elohim. Kung wala mo dawat sa ebanghelyo ni Yeshua HaMashiach, o ebanghelyo ni Kristo Jesus, inyong gidawat. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Dunay, Matif Gideon Silva, magaingon kanyong tanan. Nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman nini hangtod sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba Bishem, Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygon ang nag-anhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom. May gabi.